Okay mga guys, di anasab ko no nga mohatag kalingawan ninyo gikan tong akong giingon nga didto ko sunahan yan. Abot naman ko. Daghang kayong salamat ha. Usbon ako sa dili pa ko mukanta. Ako mong pasalamatan daan ako ang mga followers o subscribers. Ingon man sa tanan gyud nga nagsuporta diri sa akong channel o sa among main Janwa Mix TV 3 Bukak. God bless kaninyo o daghan salamat ingon man sa nagsubaybay gyud tanan namong mga salida. Ay nagkalimot akong usbon daghan kayong salamat kaninyo. God bless kaninyong tanan. Okay, sugdan na nako akong kantang awit nga nakulan di ana. Tutong tigsak. Ang mga baki kung matig-ulan doon na sila'y pista sa mga tubigan magsing-along mag-anta nga dili masabtan puro siyang bagi lang kinantahan mga lipay sab ang kabataan ang mga baki bintos kahumayan gipang sikop gihimo nga sudan ang problema sa matag usang duna kanay kasulbaran bisan asa ta papunta basta ligunta sa pamilya okay lang na bay basta dili makakita gaway dinhi sa kalibutan daghan nga problemang di mawagtang kanato sa tagsang labi na ang usa ka kwarta maoy kasagaran gamiton kay wala ka anang butang nga sigurado nga magul ka tinunad na mga kaigsunan basta watay kwarta pertig yung laya ugo sa mga higalang ako intaon paminawa kay kining akong kantang bisan lamang og unsa para kaninyo ni babay lalaki pariharang si Inday nilakaw ni Soroy sa merkado kay mo palit si agsudan iyahang gidala si Nina o Carsones nang yang pitakang apanaon sa ba hitabua ang iyang pitaka wala man di ay kwarta purti niyang problema pagabot dito sa merkado kay ang dalan niyang kwarta duhara ka 5 unsay iyang gihimo nangita lang siya og amigo parang iyang kadulan o kasumbungan sa iyang nahitungdan nga problema apan garabig yung lipaya kay nakit-an niya ang iyang mama ngawa siya magdahom nga tagaan siya kwartang busa mga Inday mulakaw mo ayog pagmahay-mahay kay kung imo nang kalimtan gikan sa inyo ikaw naglagot kay giaway ka sa panahon nga wala ka niya sulti og nakay kwarta kining kanta ha para lang sa inyo ha o akong mga higalang bisan unsa bisag asang
tamulakaw ning kalibutanan. Ang importante nga na ay sud ang inyong bulsa usa ka kwarta. Ang lalaki kung mo diskarte sa usa ka babae, nakahinganlan sad siyang og tambag sa iyang mamagpapa. Labi na gyud kung maghisgot ka na lang og pangasawa, labi na guway kwarta. Kwarta, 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 kwarta. Kung gusto kag kwarta, panarbaho na mo. Mao na mga higala, ang title sa kong kanta, Kwarta. Tungod kay ugwa ning kwarta aning kalibutana. Pas mo mata. Tinuod mga katugsok, uban sa inyo magbanan ako sa inyo hang kalipay ug pasalamat diha kaninyo dako daghan kay salamat sa ako ang mga followers og ingon man sa ako ang subscribers. Labi na gyud sa ako ang nagsuporta sa kong channel ug sa mong men, daghan kay salamat ug God bless kaninyo. Hinaot pa ko nga magpadayon nga maglimpuson ang amo ang grupo nga sa matagtag sa way mga kakulian bisig unsay mga problema amo nang sulbaron tungod og alang kaninyo og amo sa iampo sa kahitasan nga unta magmalig-on ug magpadayon ug barog ang amo ang grupo Janwa 3 Buhakak sa amo ang tulo. Og God bless kaninyo tanan. Usbo nako daghan yung kaayong salamat. Labi ni gyud sa nagsuporta kanamo dinhi aning ko na kay og wala mo wala sad mi. Og ayasan mo kalimot di sa pag-subscribe sa akong channel dai Tutong Tugsok TV. No ni God bless kaninyong tanan. Katong mga followers nako nga wa nako ma-set out. Pasensyahan mo, i-set out mo tanan. Labi na gyud sa nagsuporta diri sa akong channel og sa mo ang main Janwa Mix TV 3 Buhakak. Thank you ug daghang salamat.